Gihangyo sa legal counsels ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ngadto sa Pre-Trial Chamber 1 sa International Criminal Court o ICC nga ibasura ang tanang lakang sa kaso ug i-release na ang kanhi presidente sa hinanaling panahon. Si Argel Relator sa detalye. Sa 38 nga pahina sa gisumiteng dokumento nga pirmado sa mga abogado ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga sila Nicholas Kaufman ug Dove Jacobs ngadto sa Pre-Trial Chamber 1 sa ICC niadtong May 1, gihagit sa depensa ang jurisdiksyon sa ICC sa Pilipinas subay sa giatubang karon nga reklamong crimes against humanity ni FPRRD sa ICC. Nakalatid sa maong dokumento nga alang sa paspas nga pagtaral sa kaso, kinahanglang ma-resolve kini isip preliminary matter o unang hisgutanan. Aron malikayan ang dili gikinahanglan nga paggasto og resources pinaagi sa pagtugot nga makapadayon ang hearing ngadto sa confirmation of charges bisan walay basihan sa jurisdiksyon. Gibarugan sa mga abogado ni FPRRD nga walay posisyon ang ICC nga mag-exercise o magpatuman og jurisdiksyon sa sitwasyon sa Pilipinas human ang pagkala sa nasod gikan sa ICC. Klaro matud pa ang jurisdictional framework sa Rome Statute nga nagsulting kinahanglang state party ang usa ka nasod sa panahon sa pag-exercise sa jurisdiksyon. Wala matud pa na demonstrate sa prosecutor nga ang korte kay otorisado nga mag-exercise og jurisdiksyon human sa pagkalas sa Pilipinas. Giusa-usasab sa depensa ang ilang mga punto ug ang mga tukmang probisyon sa balaod sa Pilipinas ug sa Rome Statute. Sa relief nga gipangayo sa kampo ni FPRRD, gibutyag nga bisan si Presidente Bongbong Marcos nagpasabot nga midawat nga dili angay nga itaral si FPRRD sa ICC. Pinaagi sa binayluay og mga sulat. Nakalatid nga ang gobyerno sa Pilipinas dili mutabang sa ICC sa bisan unsang pamaagi o porma. Sanglit dili na state party sa Rome Statute ang Pilipinas sa panahon nga giablihan sa Pre-Trial Chamber 1 ang investigasyon niadtong September 15, 2021. Tanang lakang sa kaso batok ang FPRRD. Kulang og legal nga pundasyon o kinahanglang ibasura dayon. Gihangyo sa depensa sa Pre-Trial Chamber 1 nga walay legal nga basihan nga ipadayon pa ang proceedings batok ang FPRRD ug imando ang iyang hinanali ug unconditional nga release. Ako si Argel Relator, 1 Mindanao.